Doon na lang ang panahon, iksun ng Diyos kapit na siya. Mubalik, ikaw o ako, iyan kuhaon, sugatong na siya. Ikaw o ako, iyan kuhaon, laylong nagtusa. Pangalulod kalipay ang aking matagamdaman, kauban na siya. Pagkaaning lutong katahon, ang langit tulong bulawan ang aking pagalatang daw sa langit ang iyang kadan syudad kapulawan. Ang Diyos ang atong kauban, mga luha iyang pakira, wala na'y kamatayon, Jesus. Lulong tanan kalihan, uban sa atong Diyos, kanindot ang langit kamatayon. Syudad na bulawan, daw sa langit ang pagkakumbang, dayanan sa mga gila na bato. Suba sa kinabuhi, kristal na buong tubig, inas sa trono sa Diyos. Doon na lang ang panahon, iksun nga ang Diyos hapit na siya. Mubalik, ikaw o ako, iyan kuhaon, sugaton na siya. Ikaw o ako, iyan kuhaon, laylong nagtusa. Panganod, lulong kalipay ang atong matagamdaman, kauban pa siya. Ang Diyos ang atong kauban, mga luha iyang pagiran, wala na'y kamatayon, Jesus. Lulong tanan kalihan, uban sa atong Diyos, kanindot ang langit kamatayon. Ang Diyos ang atong kauban, mga luha iyang pagiran, wala na'y kamatayon, Jesus. Thank you, Lord. Salamat, O God. Yes, Jesus. Agniana. Magampo kita, Ginoo, salamat sa matahom nga kabuntagon nga gipaabot nimo kanamo. Nagabayaw kami sa gamhanang pangalan ni Kristo. Og salamat sa balaang Espiritu Santo nga magabubo kanamo. Dining adlaw mao ang panagtigom nga balaanon o ang imong mga linibuang anghel uban usab kanamo. Salamat na karong adlaw Ginoo kini sa kadaugan, adlaw sa tanang kahupnganan nga imong gisaad kanamo. Magapadayon kami sa ngalan ni Kristo nga among Dios. Amen. Mayong buntag. Okay, praise the Lord. Hello, hello. Praise the Lord.
naghuna-huna gyud ko ba na ingko salamat Ginoo nga nag-ulan kay moarag nabalita ta nga birthday. Praise the Lord, hallelujah. Baluta sa atong panahon karon na istrikto ang atong panahon, dili maayo na ingon ani ang atong pagabuhaton. Kung maulang gihapon ning panahon na sa sunod tuig, musimbara gud ta, simbara. Okay, marag di na mailahan atong birthday ba ana ra gud ta, ba importante na makapasalamat ta sa Ginoo. Okay ba mo ni ana? Hallelujah. Mayo pa og kung pareha pa ni sa unang panahon na wala tay problema sa ingon ni aning panagtigom, okay ra. Pero lahi na magkaron. Lahi na ang atong panahon karon, murag dili na gyud maayo na makita sa kadaghanan ang atong kabibo, dili na maayo na makita sa kadaghanan ang Morag nagkalayo ang kalipay, morag inana ba na sina pirmi ang yawa nato, na sina gayud siya. Okay, pero sige kay ang Dios nagasaad man na dili gayud kita niya biyaan o dili gayud kita niya talikdan. Amen. Praise God. Nilabay na ang akong birthday. I was born in Davao City. O ang akong edad na karon is 96. (96) 1952, natawag ko sa Davao City. O niya, 96. Okay. Amen. Ang ato rag yung lawas mausab, pero katong una-una dili gyud mausab. Ani di ay ni na malandong ko ganiha may tungod sa rapture. Dili man rapture ang akong iwali, pero na malandong ko. Ang tanang mga matinud-anon, importante gyud karong panahon na ba matinud-anon na gyud ta. Okay, ang tanan nga matinud-anon muuban gayud sa pagbalik sa Ginoo. Amen? Amen. Okay. Ang dagway sa rapture sa Genesis chapter 5. Si Enoch, makita na to si Enoch, gikuha siya sa Ginoo. Wa gyud nganong gikuha siya tungod kay matarong siya nga tao. Si Enoch. Unya sa New Testament, Matthew chapter 24, ang tanang mga matinud-anon kita gyud kay walay ibilin uban gyud ta. Sa dili pa moabot ang mga kasakitan pero nagsulod sa kasakitan mao na ang Acts. Dili ni mo ako iwali pero ako lang sa ning ipakapin. Acts chapter 14. Mao ni ang akong gihuna-huna rapture. Wala dili ta mo agi og mga problema pero mosulod na tagkahadlok. Mosulod na. Mao lang maglinig unay. Okay, Acts chapter 14 tan-awan ninyo. Verse 22, liguna ang mga tinun-an, dasiga sila, strengthening the disciples and encouraging them to remain, pabilin. Amen. Pabilin, maugid na isaad, pabilin. It was remain through the faith. We must go through many hardship. Okay, moagi kunutag mga kalisdanan, pero dili kita ginaandam alang sa kalisod. Moagi ra. Ingon siya, we must go through many hardship to enter the kingdom of God, they said. Unya, Matthew chapter 24. Okay. Yun siya, Matthew. Naka-internet na da? Okay. Okay. Matthew chapter 24.
Nagaingon siya dinhi sa verse 39. 39. Okay, mao ni. And they knew nothing about what would happen until the flood came and took them all away. Okay, tanan yun lagi. All away. That is how it will be at the coming, tanawa ra gyud ang rapture. All, tanan yun. Amen. Pero kining giingon all diri, mga matinudaanon lagi. Ingon siya din and they knew nothing about what would happen. Wala gyud sila mahibalo kung unsay mga panghitabo. Hangtod nga niabot ang lunop. Og sila giluwas. Took them all away. Maupod kining mahitabo karon. That is how it will be at the coming. Wow. Amen. Atong palakpakan ang mao nga mga igsoon, mao na lang yun ni maglinig unay, magdinasigay, magmatinudaanon, kay ang mga panghitabo kaniadto walay kalahian sa mga panghitabo nga mahitabo sa atong panahon. Tanawon na to si Enoch makadiot be, Genesis chapter 5. Genesis chapter 5. Nyara, verse 24. Enoch walk with God. Okay, maugyod ni ang importante. Kita maglakaw uban sa Dios. Ang buti pasabot diha na maglakaw tang buotan. Si Enoch naglakaw uban sa Dios. Walk with God. Unya girapture siya. Then he was no more because God took him away. Wow. Di amo na tungod kay gikuha siya. Nganong gikuha man siya? Tungod kay nagkinabuhi man siyang matarong diha sa Ginoo. Amen. Amen. Itong palagpakan ng pulong sa Ginoo. Okay, karong buntaga, balik ko na ako katong akong giwali dinhi tumiaging Domingo sa gabi sa hapon na di ay. Naghisgot ako mahitungod sa kining giingon diri na prepare to meet thy God. Okay. So, gamay ra ang nakabantay og nahibalo ni ani, apan niining mga taknaa, gisayangan ako kay daghan ang namis ni ini. Okay, dinhi sa Biblia, sa Amos, tan-aw nato ang ato mga Biblia sa libro sa Amos. Kay ang atong mga panghuna-huna, ang pagpangandam nato, mag-amping kita. Pero sa Biblia, 1, 2, 3, 4, 5. Dunay 5 ka mga pulong nga gihisgutan dinhi sa libro ni Amos. Number 1, verse 6. Kanang giingon diha, yet you have not returned to me. Tiaw mo na. Masabta na to nga ang libro sa Amos nagpasabot ng kining mga taga-Israel, gahi gyud kaayo sila. Unya din hinapod sa verse 7, verse 8, na napod sa verse 8. Yet you have not returned to me. Ikaduha na. Verse 9. Yet you have not returned to me. Okay, ikatulo na. Verse 10. Yet you have not returned to me. Ikaupat na. Verse 11. Yet
you have not returned to me. Ikalima na. Okay. Ngano man eh? Ingon ni ani, kagahi ang tao. Bisan nahibalo na sila, unsa ang kagamahanan sa Ginoo. Gikan palangdaan sa pagawas nila sa Ehipto, nakakita na sila sa ebidensya o sa pagagamahanan sa Ginoo. O nakita nila kung giunsa sila pagpanalipod sa Ginoo. Gipanalipdan gayud niya ang iyang katawhan. Ngano? Sa didto pa sila sa Ehipto, ang ilang mga kinabuhi sama sa kinaya sa mga taga-Ehipto. Apan tungod kay ang Ginoo, nagatanaw man kanila, nangita ang Ginoog paagi nga malahi sila. Gusto sa Ginoo nga malahi sila. O kadtong mga tawhana, pinili gayud kini sila. Gihigugma gayud kini sila. Gani, kung atong ablihan pagbalik ang atong mga daang tugon sa Biblia, sa pag-anha ni Moses, aron mo ipagawas na sila, ang Ginoo nagauban kang Moses, og nagbuhat ang Ginoo og milagro, aron makita sa Ehipto nga ang Dios nga gialagaran sa Israel buhi. Una, ang tubig gihimong dugo. Ikaduha, gipagawas sa Ginoo ang bagga nga mga baki. Og ang mga Ehiptohanon nangahadlok sila. Ikatulo nga milagro, mga kuto, praise the Lord. Og ang mga magician misulay usab sila niini, apan wala nila mahimo kini. Okay, og ang mga kuto didto sa mga tao og sa mga hayop. Og ang mga magikiro, miingon kang paraon, verse 19, chapter 8 sa Exodus. This is the finger of God. But Pharaoh's heart was hard, and he would not listen, just as the Lord had said. Wala naman mahimo sa mga magician. So niingon sila, kamot na ni sa Ginoo. Mahal nga hari. Ikaapat nga milagro, duot sa mga langaw. Praise God. Ikalimang milagro, ikalima nga mga hampak nga miabot kanila. Kamatay sa ilang mga hayop. Okay. Ang ikaunom nga hampak, dili milagro, hampak. Hubag. Praise the Lord. Hubag. Gipanghubagan ang mga taga-Ehipto. O ang ikapito nga hampak, yelo. Pertigyod kabugnaw, pertigyod yelo. Ang ikawalo, mao ang dulon, lukos. Okay. Nag-ingon ang verse 4, if you refuse to let them go, chapter 10 sa Exodus, verse 4, kung dili gyud nimo pagawson ang akong katawhan, dadaan ko kamog bagga nga dulon. Ugma, ingon siya, I will bring
locusts into your country tomorrow. Og ingon ang Biblia sa verse 5, they will cover the face of the ground so that it cannot be seen. They will be devour what little you have left after the hail, including every tree that is growing in your field. Grabe yun nino. Mauni ang ikawalo nga hampak. Ikasiyam, darkness, kangit-ngit. Okay. Sa diha nga pang-ultimatum na gyud. Katapusang pang-ultimatum hampak ang mga firstborn pamatyon. Okay, so ingon ang Biblia, kadtong panahon na, walay balay sa Ehipto nga walay patay. Silang tanan na ay mga patay. O kadtong gabihion na ingon ang Biblia, ang tibuok Ehipto naghilak. Mauto nga si Paraon mismo ang iyahapong anak patay. Og ang Dios nagaingon, paglipay kamo Israel. Ang mga panghitabo nga nakita nila, wala gyud kayo ibutang sa ilang magkasing-kasing ang mga kayo, nagpabilin gihapon sila. Gani bisan nahinggawas na sila gikan sa Ehipto, nagbinagulbulay pa ang uban. Hangtod nga ang Ginoo nasuko ug ang uban nga matay nga dili na maayong kamatayon. Dinhi sa ato kung naay mamatay, ipahilo na mangyurog maayo. Mga decent funeral, pero sila wala na disente. Gipanglubong, gipangkaon sa yuta. Praise the Lord. Og hangtod nga ang Ginoo kanunay nga nagsubaybay kay kining mga pinangga sa Ginoo, binantayan gyud na sa Ginoo. Ang mga pinangga mingon amin. Binantayan ta. Tiaw mo ang iyang pagatiman sa ato wa Salmo 139. Psalm 139, na diri ang grabe ang bantay niya sa tuwa. 139. Okay. Ingon pa si David, O Lord, Ginoo, you have searched me, and you know me. Kinsa man ni si David? Pinangga ni siya sa Ginoo. Tao siya sa Dios. O kining mga pulong nga, dili lang kay kang David, apil na tani ining mga butanga. Gipangita nimo ako, og nahibalo ka kanako. You know when I sit and when I rise, tiaw mo. Gibantayan ka sa tanang mga movement, tanan nga mga move nga imong ginahimo. You perceive my thoughts from afar. You discern my going out and my lying down. You are familiar with all my ways. Dili basta-basta. Before a word is on my tongue, you know it completely, O Lord. Kining 5, mo'y grabe. You hem me, and behind and before, you have laid your hand upon me. Unsa kuno ni? Sa likod ug sa atubangan, gibantayan mo ako. Mo ba nang inyong binisaya diha? Amen? Sa likod ug sa atubangan, tan-awa ra. Sa likod ug sa atubangan, gibantayan mo ako.
You have laid your hand upon me. Ang imong kamot, gawas nga imo kong gibantayan sa atubangan o sa likod. Ang imong kamot, nagapaibabaw pagayod kanako. Ingon ni ana ka kapalangga sa Ginoo. Mao nga, sa atong panahon, walay lain gipangayo sa Ginoo. Liguna ang imong kaugalingon. Barog. Amen. Barog. Kay tungod sa iyang pagpahinumdum kanato, wala gayoy mawala kanato. Kitang tanan. Amen. Kuhaon yun taniya. Ibalhin ta sa dapit diin, magpuyo ta nga wa nagyoy katapusan nga kalipay. Kining kalibutan na ingon siya, in this world, you will have trouble. Daghan kamong problema, daghan kamong suliran, pero subo lang palandungon, kay ang iyang pulong nagaingon, daghan ang gilimbungan. Mga igsuon, pagmata na. Magpasalamat kita nga na Kristohanon kita. Magpasalamat kita nga gitawag kita, naluwas kita. Magpasalamat kita ni ana. Kining 139 sa libro sa Salmo, dili gyud basta-basta kini nga saad. Iyon siya gani, bisan ang pulong wala pa sa akong dila, nahibalo ka na. Unsa ka grabe ang Ginoo sa atong kinabuhi. Ang iyang pag-atiman, ang iyang pagbantay kanimo, kanako, kanatong tanan, atubangan og sa likod. Praise God, hallelujah. So dili basta-basta. Kining panghitabo karon, dili layo sa mga panghitabo sa nahitabo sa unang panahon. Balik kita sa Exodo. Exodo chapter 12, verse 21. Si Moses nagpatawag sa tanan nga mga leader sa Israel og iyang giingnan sila. Pangandam kamo, select the animals for your families, slaughter the Passover lamb. Hala, sa dili pa kita mo biya, ingon siya, kinahanglan atong sa ulugon ang Pasko sa kagawasan. Praise God. Unya, niingon siya sa verse 22, take a bunch of hyssop, pagkuha kamo gamot sa hisopo, ituslod sa dugo, sa mananap diha sa inyong palanggana. Unya, didto sa inyong pultahan, ilamba ang gamot nga nay dugo, ug sa side by side sa inyong door frame. Hallelujah. Okay. Unya, niingon siya, not one of you shall go out. Walay mo gawas niya ng pultahana. Not one of you shall go out the door of his house until rapture. Palakpakan ng pulong. Until morning. Kanang morning diha, kalipay na nato na. Walay mo gawas. Praise God. Maotoy instruction sa Ginoo. Pabutangan og dugo ang inyong side by side og top of the door frame. Og sa diha nga mabutangan dugo side by side unya top mutulo man to.
So napurmag cross. Mao na i-remind nato sa atong panahon karon. Ang tanan nga naay Kristo mayon amen. Kadtong dugo sa Old Testament sa atong panahon si Kristo na ni. Tanan nga naay Kristo exempted sa tanang makuyaw nga mahitabo ni ining kalibutan. Palakpakan. Apan ang iyang tugon walay mugawas. Walay mugawas nganuman. Ang iyang tugon mao kini, not one of you shall go out the door of his house until morning. When the Lord goes through the land to strike down the Egyptian, he will see the blood on the top and side of the doorframe and will pass. Wow! Kung ang anghel sa kamatayon, pag-agi sa balay kay wala may balay nga sayloan, iya mangyong agian, pagkakita nga naay sign sa iyahang balay, mulabay lang kini siya. Mga Kristohanon, paminaw, mulabay ra. Kay mao'y order sa Ginoo, ayaw tanduga ang akong mga alagad, ang akong mga dinihog. Amen. Do not touch my anointed one. Praise God. Sa Old Testament, ang i-anoint lang nila sa una, mao ang king. Bubuan og lana, ang king. Unya ang gahom sa Ginoo mudagayday. Si David, gisugo ang propeta, bubuhi ka ng bataa. Og dito ni dagayday ang lana. Og napuno sa espiritu. Nganong gibubuan man sa lana tungod kay ang king, ang iyahang trabaho, mao ang pag-rule sa iyang gingharian. Ug mao ang pagpakig-asdang sa tanang away. Ug tungod kay gidihugan man ang king, mugawas gyud nga sila ang magmadaugon. Sa atong panahon, kitang tanan gidihugan. Ang dihog mao ang Holy Spirit. Amen. 1 John chapter 2 verse 27. Gidihugan mao ni kalahian sa una ug sa karon. Sa unang panahon ang dihog hari lang. Pero sa atong panahon, sa 1 John 2:27, ang dihog sa tanan nga naay Kristo. May bawaan man nimuning mga dinihugan kay naglakaw uban sa Dios. Amen? Naglakaw kauban ang Dios. Mao ba to? 1 John 2:27? Kadali lang time pa. First John. Okay. As for you, the anointing you receive from him remains in you, and you do not need anyone to teach you. But as his anointing teaches you about all things, and as the anointing is real, not counterfeit. Okay, so tinuod yun ni siya. Gidihog. Mao na nga ingon si Pablo, magpapuno kamo sa Espiritu sa Dios. Tanan, magpapuno kamo. Kanunay yun ang ibalik-balik, be filled with the Holy Spirit. Okay, balik ko na ko.
makalima kahigayon ang pulong sa Ginoo nga nagaingon, yet you have not returned to me. Matagsimba nato, kanunay gyud ning gipahinumduman nga ayaw kalimot lakwi ang dalan sa kinabuhi. Tama ba na? Lakwi ang dalan sa kinabuhi. Matagtigom nato, kanunay nagapahinumdum ang pulong sa atong kinabuhi. Unya sa dihang nagpaminaw kita, dili gyud nato kini makalimtan. Apan kumusta ba ang mga taga-Israel? Hallelujah! Sa akong tan-aw dinhi makalimag yun, gibalik-balik. Okay, dinhi sa verse 6, Amos chapter 4 verse 6, ingon siya, I give you empty stomach in every city and lack of bread in every town. Unsa kuno ni? Empty stomach. Sa King James, lahi ang sa King James. Okay. Ang sa King James, cleanness of teeth. Limpyo kayo ang ilang ipon, walay na milit. Dire sa akong NIV, nag-ingon siya, empty stomach. Kung sabot pasabot ng empty stomach, gutom, famine. Nganong gigutom man sila, nganong gigaam sila kagutom sa Ginoo, ngano tungod kay ang mga taga-Israel ming talikod sa Ginoo. Og miingon siya, yet you have not returned to me. Wala yun kamo, mubalik ka nako. O gawas pa, ikaduha. Nag-ingon na sab siya dinhi sa ikaduha. Praise the Lord. People staggered from town to town for water, but did not get enough to drink. Okay. Nganong wala man sila, tungod kay, gisilutan sila, kay wala lagi mo uli sa Ginoo. Nag-ingon gihapon ng yang pulong, yet you have not returned to me. Drought. Tanan nga mga dili maayong moabot sa kinabuhi sa tao, pahinumdum. Hangtod na mo desisyon ka. Okay. Gutom. Kauhaw. Wala sila giulan. Wala. Okay. Diri sa verse 9. Many times I struck your garden. Ang ilang mga uma, praise the Lord, kaniadto, ang ilang mga kaparasan, wala gayud kini nag-ayo. Struck them with blight and mildew. Gipang alkuhires, daghang sakit ang ilang mga tanom, nganuman, gikaon pagyud og mga lukos, devoured your fig and olive trees. Ngano? Yet you have not returned to me. Nakabantay ba mo nga naata sa kamot sa Ginoo? Lisod ang kalibutan, pero busog ang mga anak sa Dios. Palakpakan. Praise God. Kamong naminaw karon sa gawas sa laing mga nasod, suura ug maayo ang Dios. Alagari ang Ginoo. Okay. Dinhi makita nato ang giingon, I struck them with blight. B-L-I-G, okay, H-T, blight, alkuhiris. Ug dili man alkuhiris, na ay laing pangalan nga sakit sa iyang tanom.
Mao na nga ang tao modangop kung sa iyang buhato na mga insecticide. Hallelujah. Pero kung Ginoo na gani unya ang mag-uban sa imong pagabuhaton, wala gyud kay problema. Palakpakan ang pulong sa Ginoo. Walay problema. Basta Ginoo na gani. Hallelujah. Ang iyang gitugon sa atong panahon karon mao na lang kini. Unaha pagpangita ang giharian sa Dios. Amen. Wala. Unaha pagpangita ang giharian sa Dios. Kay ang tanang butang nahibalo siya nga nagkinahanglan tag shelter. Kabalo siya na mukaon ka, kabalo siya na mubisti ka, kabalo siya sa imong need. Pero nag-ingon lang siya, unaha. Wala sa laing nasod ang mga tubag sa panginahanglanon. Ni adinhi, Ginoo ang gikinahanglan ni ani. Sa wala pa kining panghitabo nga pandemic, puno-puno ang mga mall, musuroy ka dito, praise the Lord, hallelujah, na ay makita ninyo ng mga foreigners. Nag-uban-uban ang mga batan-o natong mga Pilipina. Aw di ay, kaya ang ilang una-una, kung makakita silang foreigner, maka-escape sa kalisod. Wa sila mahibalo nga ang ilang nakitang foreigner, nagpuyo tuod sa foreign country, pero na di ay magpuyo ilalom sa tulay. Foreigner. Wala. Ni ara. Sa Ginoo ang kaayuhan. Amen. Okay. Pero doon na po'y uban nakakita po mga foreigner na mga maayo po kaimtang. Pinangga po sila. Dili hinoon tanan. Dili tanan. Na ay mga kaigsuunan na naminyo po silang mga foreigner. Okay. Pero maayo sab ang ilang kahimtang. Pero ang punto nga makuha nato dinhi, walay laing tugon sa Ginoo. Walay tao nga wa mangandoy og kahamugaway. Walay tao nga wa mangandoy kagawasan. Ginoo ra gyud ang tanan. Una, nag-ingon ra gyud siya, unahan ninyo pagpangita. Kan nag-ingon unahan ninyo, praise the Lord. Ayaw gyud kalimti ang pagsimba sa Ginoo. Ayaw kalimti ang pagpasalamat inig kabuntag na sa Ginoo. Pika ang imong tuhod. Ing na Lord, niya akong tuhod, pik-o na ko ni aron pagpasalamat. Hallelujah. Itong palakpakan ang iyang pulong. Unya, kabalo ka ba nga sa imong pagpiko sa imong tuhod, wala ka gitanaw sa Ginoo? Gitanaw. Si Daniel, maunay ginahimo, ginapiko niya ang iyang tuhod, nagaampo siya sa Ginoo. Gisimba niya ang Dios. Kumusta? Sa diha nga giakusahan siya. Dili gyud malikayan nga niining kalibutan na niya pagyud ning espiritu sa kasina. Tama ba? Gikasinahan si Daniel. Naghimo silag balaod, gawas kanimo, wala na laing musimba pa. Oh. Kay kung dunay tao nga musimbag laing Dios, amo gyud ning isumbong nimo. Gibantayan dayon si Daniel. Mga igsuon, basta naa lang ka sa insaktong paagi, dili ta angay mahadlok og mabalaka. Kaya ang Dios kampi sa ato, palakpakan ang tulong sa Ginoo. God is with us. Who can be against us? Kung ang Dios pabor kanato, kinsamay makabatok kanato. Wala. Ingon si Pablo, walay makapahimulag nato kang Kristo.
Kagutom ba? Espada ba? Daghan tong iyang gipanghinganlan, walay makapahimulag kana kon sama ni Enoch nga naglakaw ka uban sa Dios. Hallelujah. Okay, asan akong kutob sa Amos? Sa garden? Okay. Verse 10. I sent plagues among you as I did to Egypt. I killed your young men with sword, along with your captured horses. I filled your nostrils with the stench of your camp, yet you have not returned to me. Hala, gubat! Gubat! Nganong nahitabo man tungod kay layo sila sa Ginoo. 5 gyud ni. Verse 11. I overthrew some of you as I overthrew Sodom and Gomorrah. You were like a burning stick, snatched from the fire. Praise the Lord. Hallelujah. Maoni. Gawas nga napildi sila kaniadto sa gubat. Deuteronomy chapter 28 verse 7, Deuteronomy chapter 26 verse 6 down to 8. Mauni ang saad sa Ginoo kanila. Nag-ingon siya, the Lord will cause your enemies who rise against you to be defeated before your face. They shall come out against you one way and flee before you 7 ways. What a promise for a small nation surrounded by huge empire, but the promise would be fulfilled only if the people were faithful to the Lord. Hallelujah. Ingon siya, kung mag-disobey, they would be humiliated and defeated before their enemies. Mauni ang nahitabo. Ingon siya, yet you have not returned to me. Mga igsoon, dili kita sama kanila sa una nga aktual gyud ning gira. Ang gira nga atong ginatubang karon, ang away nga atong ginatubang karon, mauman ang kalisod, balatian, kawaladon, ug uban pa nga mga gikakuyawan sa tao karon sa atong panahon. Dili gyud ni armas sa ato, pero sa ila literal gyud ning away gyud ni sila. Nangapildi pa gyud sila. Ngano? Gipahinumduman sila sa Ginoo nga kung di gani ko mag-uban kaninyo, mga pildi gyud mo, pirmi. Unya daog-daogon kamo sa inyong mga kaaway. Mga igsoon, dili gira ang atong giatubang, kundili ang kaaway nato sa atong inadlaw-adlaw nga pagpuyo ang kalisod, kapobrehon, sakit, balatian, mauna. Kay lisod man, pobre man ta kaayo, unya kay wa may pulong nagagiya, usay buhaton, mangawat na lang. Manulis, aron mabuhi, manglimbong, manglupig, aron mabuhi. Dili gihapon kana mao'y sulbad. Ang sulbad sa kaaway adlaw-adlaw kanato mao ang Dios. Nag-ingon siya, unaha pagpangita ang ingarian sa Dios ug ang pagkamatarong kay ang tanang butang igadugang ra. Mao nga bulahan ang pamilya, asawa, bana nga nakadungog kanunay sa pulong sa Ginoo panahon sa pagsimba. Ngano? Matransforman ang ilang panguna-una. Transform.
Sa Biblia, sa Romans chapter 12, duhara, transform o conform. Tama? Okay. Tanawon sa nako kadali ang Romans chapter 12. Kanang giingon transform, pag-usab. Kanang conform, compromise. Kanang conform, di gawas nga compromise, kanang conform, mamumuhat. Mo na siya, no? Mamumuhat og dili mao. Kasagaran sa tao karon basta wala makadungog sa pulong sa Ginoo, ang iyang ginabuhat morag mao pero dili di ay mao. Mo anang conform. Therefore, ingon siya din ni Hibusa, hangyoon ko kamo mga igsuon in view of God's mercy to offer your bodies as living sacrifice, holy and blessings to God. Ingon nga buhi nga halad, balaan ug kahimutan sa Dios. This is your spiritual act of worship. Do not conform. Sa Bisaya pa, ayaw kamo pagpahiuyon. Do not conform any longer to the pattern of this world. Ayaw kamo pahiuyon ni ining kalibutana. Pahiuyon. Kay kung kining kalibutana, maoy imong pauyon-uyunan pirmi. Mulayo gyud ka sa Ginoo. Okay. Ingon siya, but be transformed. Usba. Transformation. Usba. Walay makapausab sa pangunahuna sa tao, kundili ang pulong sa Ginoo. Transformed by the renewing of your mind. Amen. Kung ikaw, kanunay ka nga nag-conform, bisag Kristohanon ka, pero nag-conform ka kanunay, matawag kag you are a conformer. Pero kung nag-transform, ang imong pangunahuna, kanunay nag-transform, transformer. You are a transformer. Praise the Lord. So walay lain makapausab sa una-una sa tao, pulong sa Ginoo. Maayo gani kay misagop ta, bituo ta sa pulong. Ug tungod kay misagop kita, mituo kita, kita ang nabulahan, palakpakan ang iyang pulong. Kaning atong simba dinhi, nagturo tag morag simba-simba ni dako baya nig-epekto oy. Oh, dako nig-epekto, more lingkod na ta. Ay dako ni, dili tanang simbahan nga ingon ni ani. Kanang muanhi ta dinhi prayer meeting, tuo mo kumpiyansa mo, dako yung kayo nag-epekto. Hallelujah. Okay. Dinhi, makita na to ingon dinhi sa verse 11, I overthrew. Sa Amos Kapitulo 4, balik ta, verse 11, I overthrew some of you as I overthrew Sodom and Gomorrah. Akong gipanglaglag, uban kaninyo, og ang Sodoma og ang Gomorrah. You were like a burning stick snatched from the fire. Ngano man, nganong gipanglaglag man sila. Kay wala lagi sila. Daghan kaayo karon na naa sa simbahan, pero ang kasing-kasing layo gayod sa Ginoo. Ingon siya, yet you have not returned to me. Mo'y akong mga pag-ampo na kitang nagasimba, dili gayod makawa nga atong pagsimba. Kay daghang mga simbahan karon. Praise the Lord. Daghan. Ngano may kong daghan? Naa may mabasa good Matthew chapter 7, verse 21, Luke chapter 6, verse 46. Why call you me Lord, Lord, but do not do? Nga nung maingon man kamo kanako Ginoo, Ginoo, pero di man lagi mo mutuman.
but do not do the things which I say. So din sa Mark chapter 7, verse 6, si Isaiah wa gayud masayop sa dihang mipropesya siya mahitungod kaninyong mga maot. O kining hypocrites, mga maot. Mga maot. As it is written, ambot maot ba nang binisayaan nyo diha? Sa ako diri hypocrites. As it is written, these people honor me with their lips. Kini mga tawhana, maayo ra mosulti mahitungod og pulong sa Ginoo, apan ang ilang kasing-kasing layo. But their hearts are far from me. Ang ilang kasing-kasing tanawa ra ang Dios. Dili lang naminaw sa gisulti, apan nakasabot pagyud siya sa imong gibati. Sulod sa imong kasing-kasing, nabasa niya. Mo na nga niingon si David, so wala pa nako buhi ang akong pulong, nahibalo ka na sa akong igsusulti. Sa 139 sa Salmo, mo to nakaingon si David, giunsa gyud nimo Ginoo ako sa pag-atiman. Imo gyud kong gibantayan, tan-awa ra. Okay. These people honor me with their lips, but their hearts, apan ng ilang magkasing-kasing, are far from me. Layo kaayo kanako. They worship me, ang ilang pagsimba kanako, wala gyud nako dawata. Vain or vanity. Their teachings, ang ilang mga pagwali, are rules taught by men. Tinawhanon na. Ang ilang mga pagwali, tinawhanon na. Praise God. O karon balik ko sa Amos. 5 gyud ni kagiingon, you have not returned me. Verse 8. Ingon na pud siya sa Verse 6, ingon siya, you have not returned to me. Unya sa verse 8, you have not returned to me. Sa verse 9, ikatulo, you have not returned to me. Sa verse 10, ikaupat, you have not returned to me. Sa verse 11, ikalima, you have not returned to me. Kay wa man sila mubalik sa Dios. Mao nga ang verse 12 nagaingon dinhi. Therefore, this is what I will do to you, Israel. And because I will do this to you, prepare to meet your God. Na. Sa ilang pagpabungol-bungol, ning sangko na gyud. Unsay buti pasabot ni ining giingon, prepare to meet thy God. Kining giingon, prepare to meet thy God, was not a call to repentance. Dili na ni pagbag-o. Pagbantay mo, prepare to meet thy God. Was not a call to repentance, but an announcement that it was late to repent. Na agdi ay ulahi pag-abot na di ay sa iyang kapungot unya may Lord sorry, wala, dili na madala. Dili na gyud madala. Verse 2 sa Amos chapter 4, verse 2. The sovereign Lord has sworn by His holiness. Okay. Sarato. The sovereign Lord has sworn by His holiness, the time will surely come. Oh, mao na gyud ni. When you will be taken away with hawks, the last of you with fish hawks. Allah. Dili na ni tawag sa pagbag-o, kung dili pahibalo kini,
nga wala na'y panahon. Hallelujah. Ang Ginoo sa mga panon, moabot siya, uban ang mga kaaway nga maoy moabot sa mga katawhan sa Dios. Kitang mga katawhan, dili man gyud ta ka dugo sa Israel, apan tungod kay misagop og midawat kita sa pulong sa Ginoo, dinhi nayabo ang gugma sa Dios kanato. Ug kay nayabo man, hallelujah, pahinumdom kini kanato. Amen? Dili na nato hulaton pa nga hiabutan pa unya kita sa iyang kapungot. Kay kung magpadayon pakitag pagahi-gahi, mahiapil ta niining prepare to meet your God. Pagbantay na. Sa tinuod lang ingon ang Biblia, wala ako, wala ikaw, wala kita niya giandam alang sa kapungot. Amen. Wala kita niya giandam gani sa iyang pagkasiya. Praise the Lord. Okay. Kining sinulat ni Amos nagapahinumdum lamang kanato ngang atong Dios dili basta-basta. Our God is the Creator who can do anything, including making the earth out of nothing. Atong palakpakan ang pulong sa Ginoo. Okay, gani mahimo niya nga masultihan ang adlaw ug ang bulan. Praise the Lord. Bisan ang kaadlawon paingon sa kabuntagon, ang kaadlawon masultihan pa niya balik sa tungang gabi. Kaya niya ng buhaton. Ug kanang Diyosa, maunang Dios karon nga atong gisimba. Hallelujah. Kini nga Dios mauning gitawag omniscient God who knows what we are thinking. Nahibalo siya. Katong giingon sa Psalm 139. Niingon si David, imo akong gibantayan sa akong atubangan ug sa akong likod, ang imong kamot nagapaibabaw, grabe gyud ang pag-atiman sa Ginoo. Hallelujah. Mao di ay na nag-ingon siya nga, panalanginan ko kadtong mo panalangin kanimo. Palakpakan ng pulong sa Ginoo. Morning akong pahinumdom sa akong mga sakop nga mga pastor, ayaw gyud mog tandog og pastor. Kung naamoy nakita nga dili maayo, ayaw hilabti kay dili trabaho nato na. Ayaw pasagdahi ang Ginoo sa kinabuhi niya. Ayaw dauta ang imong isig ka magbubuhat. Mubadlong rata, musulti rata, pero dauton ayaw. Hallelujah. Iya tag-atubang sa Ginoo. Dili na nato hulaton ang giingon sa libro sa Amos, prepare to meet thy God. Kining pulong nga para sa ila, prepare, kay ngano, kalima kabises. Gilisod-lisod sila, apan wa gayud sila magtagad. Wa gayud sila manumbaling. Ang ilang gihimo sa ilang kahimtang nagpadayon, karon kumusta ang Israel? Ang ilang mga imbento karon nga mga weapons, dili basta-basta. Mga laser, iron beam, dili na iron dome. Ang iron dome, masudlan pa, naapay mo sipyat. Pero ang iron beam, wala nagyoy sipyat, besan pag magdungan pa ng pilak kalibo nga mangambak sa ila. Iron beam, laser ang gamit nila. Laser, pero wa sila mahibalo, gisulod sila. Sayawa nga wala sila mahibalo. Ngano? Hangtod karon.
gahi gihapon ang ilang magasing-kasing. Yet, you have not returned to me. Hangtod karon. Nagasimba ba po usab sila? Nagasimba sila. Pero tungod kay mga tauhan man sila sa Ginoo, kita usab, nagasuport og ampo para sa ila. Akong gitun-an kining rapture, praise the Lord. Nagsige pa kog research niya ni. Ako pang gitigom-tigom kini. Salamat. Ang maayong pabor niya sa mga hintil, niya sa ato. Kita nga wala maguna-huna, mao nga igsuon, hinlui kanunay ang imong kinabuhi. Mangayo tagpasaylo kanunay sa Ginoo. Ginoo, ayaw gyud mig kalimti inigbalik nimo. Gitanaw na nako ang view ni ani. Musulod na kita hapit na sa gitiingon 1,000 years. Wow. Musulod, hapit na. Muunaw sa ang rapture, sama ni Enoch. Kay si Enoch naglakaw man uban ang Dios. Pero kung ang imong kinabuhi, conformer or naga-conform to the world, matawag kag conformer. You are not a transformer. Kung naga-conform ka, naga-apil-apil ka sa kalihukan ni ining kalibutana. Hallelujah. Ang tanan nga makikihigala ni ining kalibutana. Ingon ang Biblia, dili ako. Ang tanan nga mga conformer. Praise the Lord. Ang but pasabot niya ni believer ba yan ni? Believer ning mga conformer. Dili ni mga transformer. Kang ilang panguna-una, wala matransform. Ang ilang una-una, conform to the world. Mo nang gitawag conformer. Pero kung imong tanaon, praise the Lord, Christian gihapon. Mao nga ayaw gyud pag-apil-apil sa tingog sa kalibutan. I-transform ang imong panghunahuna, i-renew. Amen. Santiago 4:4. Hallelujah. Dili na, wala na ta magkinahanglan pag musikat mga igsoon. Iyon siya dinhi sa Santiago 4:4, you adulterous people, don't you know that friendship with the world is hatred toward God? Anyone who chooses to be a friend, okay, mauna, mga pamatanon. Hallelujah. Labi na sa mga batanon karong panahona, usba na ang imong mga pangunahuna. Be a transformer. Renewing, it transform. Dili ma-renew, dili ma-transform ang kinabuhi kung walay pulong. Unya, dili nimo ma-apply. Perting sayanga. Ingon siya dinhi, don't you know that friendship with the world is hatred toward God? Anyone who chooses to be a friend of the world becomes an enemy of God. Hala. Okay. Amin ba, mga igsoon? Okay, so klaro na. Si Amos nagpahinumdom kanato nga ngatong Dios magbubuhat. Makahimo siya sa mga butang nga angay pagabuhaton niya. Ang 1 Thessalonians chapter 5, wala niya kita giandam aron sakiton.
Kay ngano, ikaw ug ako, kitang tanan, mahal sa atong Dios. Amen? Kitang makatawhan sa Dios, mingon amen. Pangandami usab ang pagbalik niya. Pangandami. Hallelujah. Na ako'y giandam po nga kanta, kana bitang, way paglubad. Naghimo po kog lain na translation. Translation naman, naghimo kog lain na lyrics. Okay. Naghimo kog lain, sige ra kay amo ra nang kantahon. Niya, giapil na ko ang mga young people, mga lihi, o mga ismag. Way paglubad ang banding sa ismag. Manindog tang tanan. Praise God. Taas sa makamot, Ginoo, salamat sa imong pulong, salamat sa imong kusog, salamat sa imong gahom nga magadagayday kanamo, liguna ang matag usa. Ang kalinaw ug kalipay magapadayon sa among kinabuhi. Ginoo, naagyud kami diha kanimo. Samtang magapadayon kami, ang kalayo sa Espiritu Santo magadilaab sa among kasing-kasing. Sa ngalan ni Kristo nga among Dios. Amen ug amen. Tawagan ako ang mga presbytery sa pag-prepare diri atong mga ang atong Diyos uli kaayo, wala siya mamatay. Ang ayan siyang pagadayon, ang ayan siyang bugyawan, ang ayan siyang pagkasayawan. Kay atong Diyos uli kaayo, tungod sa iyang gugma, niluwas taniya, sayaw sa kalipay. Kay giluwas ta sa Ginoo, sayaw sa kalipay. Kay giluwas ta sa Ginoo, walay gahom ang kaulaw. Kay giluwas ta sa Ginoo, sayaw sa kalipay. Kay giluwas ta sa Ginoo, ambak sa kalipay. Kay giluwas ka sa Ginoo, walay gahom ang kaulaw. Kay giluwas ka sa Ginoo, tuyo sa kalipay. Kay giluwas ka sa Ginoo, muabyot ko sa iyang presensya. Hallelujah. Wala siya mamatay. Ang ayan siyang pagadayon, ang ayan siyang bugyawan, ang ayan siyang pagkasayawan. Kay atong Diyos buhi kaayo, tungod sa iyang gugma, giluwas taniya, sagaw sa kalipay. Kay giluwas ka sa Ginoo, sayaw sa kalipay. Kay giluwas ka sa Ginoo, walay gahom ang kaulaw. Kay giluwas ka sa Ginoo, sayaw sa kalipay. Kay giluwas ka sa Ginoo, ambak sa kalipay. Kay giluwas ka sa Ginoo, walay gahom ang kaulaw. Kay giluwas ka sa Ginoo, tuyo sa kalipay. Kay giluwas ka sa Ginoo, mukabyot ko sa iyang presensya. Ambag sa kalipay. Kay giluwas ka sa Ginoo,
walay gahong ang kanila.